kabuhig si Bida ay, bunga kayo. Daming bunga durian dahil di ano, murag buka ka nagkuha ba? Mga yuta rin, mga yuta. Mga yuta ba? Manangin sa tas tagiya. Asa man tong tagiya? Naman ito, kanina, kita na ko. Ay, sabi ko, manangin ba? Parang manay mong hangad-hangad, di ba na durian? Ito ang tagiya, gutom na kayo ba? May dalan nung sa tagiyahan niyo, may tarong dalan ni dire. Diri, mura man kawatan diyan mo tagiya. Oh, sa man ni klaro dalan lagi. May tagiyan no yo. Tulog man eh. Soda ba pagkawon ning kuan eh, nagbata. Bus. Bus. Aga ni patutulog karon tamakan ko ni karon buwak kini karon. Bus. Apa di na matulog na ni, tulog na ni, tara mo tagdulan ta. Ya ka diri ko. Bangag sa tungulo anay, bangag yo, bangag. Bay tani kani oh. Rangi bitaw sa tagiya. Ay, uy, lubag. Sige, lubag! Lubag! Bus, ayaw mo. Amaran man gituan mo. Tisingan naman boss ba? Tisingan naman ako boss. Tukod bus ba? Boss, iyo boss. Amor naman gitislit boss. Tanaw ra man ako bus. Ako na nangit sa ko ha. Hindi pagtukod. Panglubag ko na ko lang yung mga liog. Ha, ikaw. Lubag ko na ko yung mga liog ninyo.